ang gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto sa iyang unang mga faithful followers katong 12 apostles mao ang gahom sa paghingilin og mga yawa. Nya kining maong gahom gipasa ni hangtod karon sa tanang mga binunyagan og sa mga mituos Ginoo. Mao nang pagsulti ni Kristo niini ningon dayon siya wa din hinabutang pero gibutang din nga kanini ang sa iyang ebanghelyo ba sa laing ebanghelyo ningon siya mao kini ang timaan sa mga mutuo kanako makabaton sila gahom sa paghingilin og mga yawa og sa pag-ayo sa mga masakiton nga napagitoy makasulti og lain-laing pinulungan nana bisag makainom og hilo dili sila maunsa lingi ay mong tupad ing na sige ka gamit sa imong gahom ing na ba nagasige ka gamit ba sige pakatug ra na nato kaila ba mo og kinsa ning yawa mao ni siya ang kaatbang sa Ginoo kun ang Ginoo kamatuoran ang yawa bakak kun ang Ginoo kahayag ang yawa kangit-ngit kun ang Ginoo gugma ang yawa unsa man kasuko mao na dali ra kay natong ilhon ang tao nga giyawaan nga naman dili siya mohaom sa kinaiya nagipakita sa Ginoo kanato. Diri sa unang pagbasa kay nahigugma man ang Dios nato. Wa na siya mosulti matud pa sa unang pagbasa, wa na siya mosulti sa paagi nga kita nga iyang istoryahon mahadlok, makulbaan, mukurog sa kahadlok sama atong musulti siya dito sa bukid sa Sinai nga mudugdog, mukilat, kurog ta. Pero ato na kuno siyang ang iyan ang paagi pag-abot na ni Kristo, ato na siyang mahikap, maistorya, karon gani sa atong sakramento, ato na gid siyang madawat sa atong kamot or sa atong bakba, ato gid siyang makaon. Sa ato pa day kaning nahigugma kining Dios non nga tao dili siya gusto nga masakitan ang iyang isig ka tao. Kinsa ninyo dinhi mga asawa nga naningkamot gyud nga dili masakitan ang inyong bana ta sa kamot. Mga yawanon gyud kay ang Ginoo naningkamot siyang di ta masakitan. Angayan gutang pasakitan kay mga buangon man kita magsige man kita og kana na ang supaks Ginoo pero di kita niya pasakitan nangita siya paagi ani am say mga bana din hignaw kinsa man mga banaha dinhi nga og kamo sang naas online nga moingon gyud mo nga ako father maningkamot jud ko nga dili masakitan ang akong asawa ta sa kamot tanawa ang mga bana ni isas kamot na iduha ka buok. Sa at least na ay mga naningkamot. Kinsa mga ginikanana dinhi nga naningkamot gyud nga di gyud ninyo pasakitan ang inyong mga anak ta sa kamot. Indota mga 5 ka buok. Kinsang ginikanana dinhi nga wa gyud ka pangasaba sa inyong anak. Sukad sila na tao hangtod karon ta sa kamot. Wa na ni isa. Na gakinahanglan gid ta og gitawag og martyrdom. Kung buhaton nato dinhis kalibutan ang kinaiyas Ginoo, martyrdom ang kinahanglan. Ug unsa maning martyrdom kanang magpakamatay ka para sa imong gihigugma. Mao na ang sugo ni Kristo sa iya mga apostoles pagpanglakaw ay mo pagdag kwarta
Kay kana man kong kwarta mga igsoon, kung mauna na'y masintro, mauna na'y atong saligan, inig sangyaw na nato, parte Ginoo, di taganahan mamatay tungod kay nahigugma tas kwarta. Ang tanan nga nahigugma sa kwarta, mahadlok na mamatay, nya dili na sila managanang mupatay. No. Gilaing lingi si mong tupad, ing na di ka mahadlok kuhaan sa tanang kwarta. Na imong tanang kwarta ba kuhaon? Kana bang wa na jud, wa na kay ilisan, wa na kay kwarta, nya wa na kay balay, wa di mo mahadlok ana. Mahadlok gani ka, mahadlok gani ta, di na ta makasangyaw. Muna natuman ni sa mga apostoles, daghan silang accomplishments, dunay usa nila nga nagsigig yung ingon ayaw mo pagdag puntil, magdagit siya puntil. Ay noon, murag isugo sa tos Ginoo kay treasurer man siya silang grupo. Kinsa man to? Ang kanunay yung magdag kwarta, si Judas. Sa sige niyang dag kwarta, nakaton siya pangawkaw, pangawat sa kwartang iyang gida. O tungod kay ang iyang master, nagsigi magsulti nga ayaw mo pangawat, ayaw mo pamakak. Unsa may nahitabo ni Judas? Sinitabo niya, mibudhi siya sa iyang master, iyang gibudhian tungod sa kwarta. 30 pieces of silver man ganito, iyang gibudhian ang iyang master o gipatay. Namatay gyud si Kristo tungod sa pagbudhi nining usa nga iyang gisugo nga ayaw mo pagdag kwarta. Nida magkwarta, budhi. Mo bitaw karon sa atong political arena, ari lang ta maghisgot kay hot issue man na. Kay bao ba mo nga na-impeach na sa Congress ang atong Vice President? Wa tingali usan atong wa kay bao kay sa mainstream, sa mga vloggers o sa tanan nahitabo man eh. Ang dagkong pangutana, ang 32 million nga ning butal sa Vice President, mao ba'y ila karong sentimento nga i-impeach ang ilang gibutaran niadtong eleksyon sa national election sa 2022? Karong 2025, kining 32 million kuno, matud pas pipila ka mga komentaryong akong gibasa, mao ba ang ilang sentimento? O mura sila og kawatan sa Kongreso sa ilang balaanong katungod sa pagtuboy og usa ka opisyal sa gobyerno. Kay ang nag-impeach 215 congressmen, 215 ka congressmen ang nipirma. Siyam ang taga Sugbo, ang congressman nga gikan dinhi sa Cebu. Siyam, murag siyam kabuk, unom ba to? Murag siyam. Nipirma sila nga i-impeach ang Vice President. Sa 6 or 3, pilata dinhi nga voter sa Cebu. Wa sa kiba, tabot ba ta og 3 million? Yan na. 6? Bahala na. Kitang tanan nga mga butante sa Cebu, girepresentahan ba ta aning siyam ka mga Cebuano congressmen nga atong gustong ipa-impeach ang Vice President karong panahon na? Lingay mong tupad. Nga gusto ka, nangandoy na ka nga i-impeach ang Vice President. Kay gitawag man sila House of Representatives. So mo na unang pangutana,
Ikaduha, fourth impeachment complaint ang ilang gi-entertain. Pero matud pas komentaryo, ako sang gitanaw, giskan ako maayo diya sa mga vlog-vlog, wa gyud gipakita unsay konteksto, unsay sud sa fourth impeachment. Kay nilapse man tong 3 impeachment, di naman to ma-entertain, ilan naman lang tong gi-archives. Kay nilapse man sa ilang time frame. Kining fourth, pero wa nila gipakita unsa gyoy sulod anang fourth impeachment complaint. Giditsuan lang nila og butar in one day setting. Ana ra yung adlaw. Pag abot sa impeachment, butar dayon, usa ra ka adlaw. Ana, ang atong eleksyon nagsugod og month of February, nag-eleksyon og May, mo na'y official period sa eleksyon. Sa ato pa magsigit ag discuss, magsigit ag pamalandong, angayan ba kung mubutar ani o dili, angayan ba kung mubutar ani o dili. Unya ni butar dayon ang 32 million sa Vice President. After na malandong for February, March, April, May, 3 ka buwan nga pamalandong. Una pa ta ni butar. Pero pag impeach sa Vice President, it took only 1 day for the 215 representatives of people to impeach. Is it not an insult to individuals nga 32 million, more or less, nga namalandong og 3 months, individually ni butar, ni linya, init kaistanan dito sa voting eleksyon, ni linya gyud dito. Ang uban ato napasaras gutom. Ana, nya here comes the representatives nga in one day gi-impeach na nila kining gibutaran sa 32 million. Nya wa gani discussion unsa may kaso nagibasihan sa atong pag-impeach, wa gipakita nato. Na natay social media, na sila mga monitor dito to the last minute of their discussion, pwede na nato ma-monitor CCTV etc. Why gidiscuss? Gililong sa natong mga voters. O ang ikatulo na ako sang nalingawan og paminaw, kaning ako laning naobserbahan sa mga komentaryo, nagubot-gubot na gid ni karon. Kay ang mga loyalista sa una sa Vice President, kansang mga kamot panahos eleksyon giisa sa Vice President, namirma sa impeachment. Ni asay taga-ato dinhi sa Cebu nga mga loyalista o in quotation mga friends na kung nangahimo ni silang Judas mura sag si Judas ba nga kuyog ni Hesus, siging kuyog ni Hesus, pero ni unay og papatay ni Hesus. Mauni ang kalibutan nya. Ang katapusan, wala pag-ibakwi ang statement sa atong presidente. Katong naingon siya, di ko gusto sa impeachment. Gani, ni-rally ato ang Iglesia ni Cristo. Di ko gusto anang impeachment. Gausik-usik lanas atong panahon. Unya, wa ginay ika-contribute kanang impeachment sa Vice President. Nothing. Why ika-contribute sa kaayuhan o sa panginahanglan sa atong mga Pilipino nga katawhan? Munang di ko gusto ana, wala pa na gibakwi sa atong presidente kana nga maong statement. Although wala na sad siya additional statement karon, pero wa pa na niya gibakwi in public nga karon ako tong bakwion ang akong gisulti o gusto na kong impeachment. Pero ang unang ni pirma number 1 sa balota ang iyang anak
si Sandro Marcos mo'y unang nipirma sa impeachment. In short, wa mutahod si Sandro Marcos sa pulong sa iyang amahan nga presidente. Gisupak niyang iyang amahan. Ingon ana ba, no? Ang anak, mutahod maginas ginikana, no? Maingon magyog ka, anak, tahura ang imong mamagpapa, sugo na sa Ginoo. Pero siya unang nipirma. Number 1 siya. Impeachment ni Sarah, nga gideclare sa iyang amahan, ayaw ng impeachment kay wa na'y kapuslangan. Ako lang ning gihatagan og pamalandong in context sa atong ebanghelyo, pagpapahawa og yawa. Kay kining yawa, mga igsoon, mugubot gid ni sa nagkahiusang katawhan. Mao bitaw na kanang na ako'y kaslon, moingon dayon ko pangandam na mo. Kay naghiusa man mo, ni-declare man mong maghiusa, bungkagon gyud mo siyawa, tagaan gyud mo daghan kayong pagsulay, hangtod mabungkag mo kay kontra ginasyawa ang unity. Onya kay si Bongbong Marcos o si Sara pag eleksyon, ni-declare man nga unit team ta, unit team. Agibungkag na Rosyawa, hastang ilang ka unit team, nagiyawaan na. Ambot o kinsay giyawaan na, diri ba sa side ni Presidente Marcos or diri ba sa side ni Sara, atong Vice President. Ang ato lang pamalandungan, kinsa Manila ang nagsunod or duol-duol sa batasan ni Kristo. Kinsa Manila ang duol-duol sa kinabuhi sa mga santos, labi na gyud sa mga martyrs. Ang persecutor mao ginay duol sa kinabuhi sa yawa. Ang persecuted duol na ni Kristo. Matod pa ni Kristo, Matthew chapter 5, bulahan kamong gilutos, gidaog-daog o gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan, ug mahitabo ni paglipay kamo. Mao na sila si Pedro Bautista o si ganing Paul Mikig, mga kauban San Lorenzo Ruiz, naglukso-lukso sila sa kalipay sa dihang gideklarar na nga amo na mong putlas liog, bitayo na mo sa cross, patio na mo. Nilingiyay mong tupad ing na asa man ka nga side karon, sa yawa o ni Hesus. Ing na kono. Nya, mopadayon ko gamay. Nalipay ko ani nga nitunga ning impeachment dito sa House of Representatives nga na final nila. Kay karong si manaha ko no, mo close na sila sa ilang session, balik sila June. Ang Senate ni close na sad. Di sa to pa ang ilang katapusang gibuhat mao ang pagdesisyon nga i-impeach sa House of Representatives. Ang ilang katapusang gibuhat, i-impeach ang Vice President. Nya mag-eleksyon ta karong Mayo, musugod na ta sa formal campaign sa election process karong February, karong buwana, karong February 11 man siguro. Ala sige, kay kabahin man kita sa katilingban, mamalandong ta. Kinsa may atong pilion, di na ta mo pili sa kadtong naduol ngadto siyawa. Arita mo pili sa naduol sa Ginoo aron masulbad ning atong kagubot. Hunong nataan ang pamakak, hunong nataan ang paghigugmas kwarta. Matod pa nila, mubaha ang kwarta panahon sa eleksyon. Kanang nipabaha o kwarta, isalikway tana kay ang higugmas kwarta, ang paghigugmas kwarta, tuburan gina tanang yawa, mahimotang mabudhion. Ug kana sang nanghatag og kwarta para sa eleksyon, mga mabudhio na sa atong nasod. Nganuman kay kanang kwarta nga ilang gigamit pagpanghatag nato, kinurakot sa na nila sa atong buhis nga gihatag ngadto sa gobyerno. Giunay ratag luto sa atong mantika. Kita nga ni buhis, kitay giilan-ilan nga taga-tagaan tag kwarta, ato ra sa nang buhis. Naingon ako, ikaw pader, sige kag hisgot ana, mura ra ba kag ni buhis? Tax exempted ra ba mo, mga pare? Nako, tinuod yun na. Wa mi tagaig kuhaig buhis. Pero ang tanan na mong gipalit
dinhi sa parokya o sa among mga personal nga mga gamit, pulos gyud na gikuhaag buhis. Nagbuhis lang gyapon mi. Di ba? Ang atong simbahan gabuhis gihapon. Kining tanang gigamit nato dinhi nga sa atong operations, tanan gikas kinagamyan ngadto sa kinadakan, pulos na gikuhaan og buhis. Di man na mangutana dito sa grocery, kining bugas, kining mantika para sige, wa lang ni tax ha. Di oy, automatic na. So kitang tanan nagbuhis. Nya kuhaon na sa mga kurap og ipanghatag nato panahos eleksyon, ilad-ilaron ta nga gikan nila mga hudas sa katilingban. Hunong na taana. Pilion nato ang naa duol sa Ginoo, isalikway nato ang duol sa yawa. Ato ng katungod nga mga magtutuo, pakamatya na nato ang atong katungod. Manindog ta mga Diyos nun.